Pila man, boss? 35 ra. Aw, tara boss. Igo ra dagon eh. Maunay imong iplitin ako? Ay, asa mo di ay? Baya kahoy, maunay iplitin nimo nako. Unsa man tawo nako napagpasan? Ay, dili na nako ang problema, boss. Kay igo ra pong kaplite. Bali, ilisi po rin tao ng apretiharo. Ako ba yung tao magabagoan nagdinala? Unyag madisgrasya ko. Ay naman ka, boss. Ayaw ka bala ka, boss. Kay ang Ginoo magagiya kanunay sa imong mga lakaw ug imong tumong pagpangabalabal. Matay, dili ko ana. Brad, plitihan manggaring lamang ko ni mong kahoy. Ayaw po nang gabok. Unya mura pa ginagibok-bok. Ayaw ka bala ka, Brad, kay kaning kahoya tugas ni siya bisan pag mga pudpud ang tanguan ng anay, dili jud ni magabok. Matay, di lagi ko mudawatan na, Brad. Kaya ang problema na kanang pagkargahin na ako, maglisod ko. Nan usa mo ni Brad nang wala man ko ilay kaplite mo raman eh. Aw, kana ding kwintas nimo. Ay, ayaw pud laman, Brad, kay hinablo tarabihan tulong sod. Ikaw niya yung gabaan og mahidusdos ka tong unahan nimo putang habal-habal og. Pagtarong biya kay basig ka ng kahoy hinablo tra po nimo dis ang balayan nimo gitripingan. Ay, kani po noon, boss. Ako agi na, di gini kinawat. Matay, kwarta na lang, Brad. Mudawat na lang ko kwarta. Matay, usaon mo ni boss nang wala magid ko'y kwarta. Ultimo rabi kay ko, anak rabi ko sa pobreng uten. Nan, kay utro po kong anak sa pobreng uten. Manginahang lang di po kong tarong nga plite. Ay naman ka, boss. Katarong kaya niya. O magamit mo nimo og imong haliga ni imong balay? Ang habal-habal ko, Brad, para nami makaon matag-adlaw, dili kay para magtukod og balay. Idi, tapigi salaman ni boss. Kaya na kayo magamit ani pohon-pohon? Nan, unsaon man ako na po, tadarong lungagong den kanon? Ikaw mag-igo, boss. Og sakto kag pangutok, nanhala, utana. Matay ning kalakihan nimo, Brad. Di bita magdaog ani, Brad. Tagay ko lamang ko diag tarong nga plite. Tagaan dito kag tarong nga plite. Joseph kay ka. Dili ko chose. Ang ako, unsa man po'y gamitan tawo nako ana? Aw nan, iya pa kanimong ulo. Kini magkasabot. Ginagawa tayo lang iplite. Bali, ayaw po pagingana, Brad. Tinarong biyaning ako ah. Bitaw, boss, sa tinarong nga pag-istorya, magamit bigyapo ni nimo og magagama kag alad imo ning ihaligay. Nan, pitiyo sa kog baboy aron makagama kog alad. Wa ka nalipong, boss? Kabalo ba kag pilay presyo ang baboy ron? Anya akong baleran na imo 35 pesos ra? Og nalipong ko, mas hubog ka ng habal-habal ko, nya pitihan ra ko nimo gabok nga kahoy. Aw, masuko ka, hindi dawatan eh. Oh, pagbalahan na. Bali ni Brad, nya tagpila man doon eh. Oh, naapuno na sa mga 15 pesos. 15 pesos? Unya 35 imong baleryan ako? Oh, kulang pa man tuod nag-20 eh. Oh, dara oh. Unsa man eh? Hello, Black? Kay hello black bitaw na. Dili biya ko panday, habal-habal driver biya ko. Kinsa man punin tawag ingon nimo nga panday ka? Unya nga nung gitagaan man ko nimo kahoy, nya gipakapinan pag hello, Black. Ay naman, kabalo kang plite. Tag-20 dyan ang hello black, kunya ka ng kahoy tag 15. Hindi 35 na tanan. Matay puno ning kalakihan yun. Saan man tao na ako pag-drive ani, nang lisod naman kaayo. Aw, dili na akong problema, boss. Basta kayong plite gyud ko nimo, di ka kaingon og nanikas ko nimo kay ako magandang Kamatay puno ning trabahoan yun. Saan naman tao na ako ni pagdala, nang lisod naman kaayo. Brad, dili lagi ko ani, Brad. Kaya dili madala, Brad. Basta kayo mo na ng problema, boss. Dili lagi padala. Brad, dili lagi, Brad. Balik ko nung kamupliti, oy. Aw, Star Margaren. Kani mo'y angay dapat ipliti.